Hey guys, magluto mig atsal. Hinog, nakapayas. Talong. Suka. Start. Laki lang talang sili kasi mag-aso-aso ang buko. Sa kahalang. Ano lang sa akong sakon. Muna kasi always yutuon sa mga taga-bukid. Atsal. Okay mo rin. Madali. Kuha lang pagkapayas. Di ba, Bel? Lamig pa, Bel. Pampayang pampam. Kahumot. Deh, maasin na ito. Tambal-tambal sila ba? Ano kita nagkalitan nila? Hulo! Sanad! Tumahiwagang atsal. Ula kaayo. Tunog. Pero gagit ba yan siya? Guys. Wala dahil na, pero magpupus na. Magpupus na siya dyan. Ito na na nagkapit. Ang sabihin ko ang lang ate. Sabihin ko ang ate. Ito na kami. Kita ka naman mo. Anak tayo. Tapos anong paitos-itos mo? Dahil natangan na pagkatis. Huwag ang suka. Hindi sa butang matudaan para mag-solar full. Yung lahiran ang atong talong. Dali ka ng talong malata. Lami kini sa mais. Bilo? Mais na kanton. Maluto tayo mais. Suka. Ay lang.
Itloban sa mga tug mga kawa kasi. Tanan! Our finished product. Lami tayo sa dukot. Nga unta.